Welcome sa tanan sa atong mga kaigsuonan nga nagatan-aw diha sa TV sets o mayon sab sa pagpamati diha sa radyo. Kining atong takna sa pagtuon magapadayon sa paghisgot sa sinimanang leksyon numero o episode 8. Ang uluhan sa atong leksyon karong simanahon na mga kaigsuonan ang pinakaiwit ni ini or the list of this. Ang atong karong Sabaduha mga kaigsuonan, doon na kita'y espesyal na usab nga bisita, karon bisita kaniadto perminise sa ato. Diri sa akong walay lain si Pastor Edwin Gulfan, ang atong presente o kasamtangan nga Field Secretary for Evangelism sa Southern Asia Pacific Division. Og diri sa akong tuo, walay lain kundi si Pastor Rudy Jimenez, ang atong Stewardship o Legal Services Director sa South Philippine Union Conference. Mga kaigsuonan, sa dili pa magapadayon sa atong tema karong Sabaduha, ari usa kita sa atong mga greetings. Atong unahon ang atong paghinumdom sa atong mga higalag mga kaigsuonan nga angay nato timbayaon niining Sabaduha. Akong unahon timbaya ang atong mga kaigsuonan nga bago pa lang namo na duawan diha sa SPAC kon South Philippine Adventist College, si Panguluhan ni Dr. Clifford Win, Katoliko o kauban sa iyang beloved wife. Daghang salamat kaayo, Doc, sa inyong mga gasa nga mga prutas ug uban pa. Greetings sab kang Sir Joel Escobidal, kauban sa iyang asawa nga si Ma'am Binos nga nagsaulog sa iyang birthday ni atong miaging Domingo. O ang atong mga kaigsuonan diha nga madasigon si Brother Belsasar o si Cecil Abasyal. Kini si Brother Abasyal nagsaulog sab sa iyang birthday ni adtong Domingo o nag-blessing sab sa ilang matahom nga puloy-anan. Greeting sa iya sab nga mga kabataan, labi na si Jajay o si Dondon o ang kaubang mga membro sa Heaven's Eyes nga nahimong dakong panalangin sa mga kaigsuonan diha sa Managa. Maingon man usab akong i-greetings ang atong mga worker diha sa WMC kun Western Mindanao Conference nga gipanguluhan ang mga kababayan andiya gipanguluhan ni Ma'am Alice Guting, kauban sa iyang buutan usab nga kapika si Pastor Guting. Akong greeting sab nila ni Ken og ni Pastor Jerry Vicente, Iris og John Bulahan, sila si Pastor and Ma'am Andilab og ang tanan nga mga worker diha sa Western Mindanao Conference. Pastor? Mayong buntag sa balaan nga adlaw sa atong tanan nga mga nagasubaybay nining atong takna sa pagtuon. Dili lamang dinhi sa kaumhan sa ato ang South Philippine Union Conference sa panbisan pa sa dapit sa layo dinhi sa Pilipinas. In Germany, tuwa dito ang among anak o kanunay sila nagatan-aw nining ato ang takna sa pagtuon sa Hamburg, Germany o ingon man dito sa San Diego, sa California nga sige adunay mga text atong madawat, mga email nga sila kanunay nagasubaybay nining ato ang takna sa pagtuon. So kami sa kanunay nagahatag o nagapaabot sa amuang malipayon nga paminaw o pagsubaybay nga kaning atong pagtuon makahatag kanatog dugang kalig-on kadasig sa ato ang relasyon diha sa atong Ginoo. Daghang salamat, Pastor Gulfan. While we have all of you in mind, ang dili ginamo masipyat ang labing bag-o namong naduawan. Amen. Ang atong mga kaigsuonan o kaigalaan dito sa Sabah, sa Northern Tip o Borneo. Lipay kay may sa nahimong success sa buhat diha. Sa amo ni Pastor Mamirto Gingging sa English Church o sa Likas Church. Maingon man ang atong kaigsuonan sa Mindoro, kaigsuonan nato sa Davao. O mga kaigsuonan, we want to mention you all, but we feel it is a lot safer kung i-generalize na mo ang statements. Happy Sabbath ninyong tanan o ginaot-unta nga ang panalangin sa Dios maanaa kaninyo niining atong panahon sa pagtuon, niining leksyon alang sa atong
espirituhanong pagtubo ni si Manaha. Okay, mga kaigsuonan, kining atong leksyon karon, nindot kaayo kay niagi diri sa atong atubangan nga magsaysay gyud ug unsang kahulugan nining atong leksyon karon. Apan sa dili pa kita mo padayon diha mga kaigsuonan, atong hangyoon si Pastor Gulpan sa pagbukas nga pag-ampo. Amahan namo nga balaan ining mosunod nga pipila ka gutlo. Amo na sad ablihan ang karaang pulong, ang pulong nga wa gyud mausab. Ang imong balaan nga kasulatan. Isulatan sa imong gugma gipadalas tanang katawhan ug nahimong basihanan sa maayong paginawi ug maingon man mahimong sulundan sa kinabuhi nga angayan gyung subayon kun buot ang tao makasulod sa gingharian sa langit. Ayaw kami pasagdi, pabatia kami sa presensya sa imong balang espiritu kay gikinahanglan namo ang kaalam samtang kami maghisgot sa mga kamatuoran gikan ni ining specific nga pasahe sa pagtuon ni ining si Manaha. Amo sab giampo ang imong balang espiritu maghatag sa lamdag sa panghuna-huna sa tanan nga nagsubay sa programa, both sa television, sa radio, maingon man ang live stream sa Facebook. Among gitugyan ang tanan ug salamat sa imong saad kay amo kining gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Og sa kanunay pirmi lang gyud nato malimtan kining atong mga Hope Channel crew nga maog gyoy nagfacilitate ining atong programa kaninyo diha aram lito og sa ato ubang crew members. Happy Sabat kaninyong tanan. Salamat sa inyong mga talento. Mga kaigsuonan, ang atong leksyon, atong pagasugdan, atong basahon ang memory text kon teksto nga angay nato nga maoy dugukan sa atong paghisgot karon. Atong hangyon si Pastor Jimenez. Ang ato gyud nga dugukanan mga pinalangga ang magasuonan ato ang memory text niya sa Matthew 25 bersikulo 40 nagaingon, og kanila mitubag ang hari nga magaingon, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga maingon nga ang gibuhat ninyo kini ngadto sa usa nga labing gagmay niining akong mga igsuon gibuhat usab ninyo kini kanako. Pag kanindot kaayo sa reminder nato mga kaigsuonan no nga kini ay ang atong pagkinabuhi aning yutaa kung unsa ang teksto nagaingon og unsay gihimo nato ngadto sa pinakalabing iwit o labing ubos, labing tinamay ato dayon nang gihimo ngadto kang Ginoong Hesus mismo. Okay, sa atong pagtuon, atong nahibaluan sa miaging mga leksyon nga si Ginoong Hesus samtang dinhi sa yuta, ang iyang pagkinabuhi bisag tulo lang ka tuig og tunga pero pulpak puno sa mga aktibidades kung kalihukan niya nga may kahulugan nga angay di ay sundon sa iyang mga sumusunod. Ang pagtagad sa mga katawhan gawa sa misyon sa pagluwas sa mga sala, ang kasiguruhan nga may paglaom pata sa kinabuhing dayon, gipakita ni Ginoong Hesus kung unsaon ang pagtagad ngadto niining mga igsuon nato nga nakapsan sa maayong kapalaran. So, atong mainumduman nga gipasantop sab sa atong leksyon ng agi ang unsaon nato paghatag og hustisya, ang pagkamaayo ug kaluoy. Mao gini siya ang murag ang atong sentro sa atong pagtuon ug unsaon nato ni siya nga mapakita gyud sa atong mga kaigsuonan karon nga maoy na sentro sa atong hisgot. Ang pagkinabuhi ni Ginoong Hesus nining yutaa naghatag ka natog paglaom nga ang gingharian sa mga langit dili kini imaginasyon lang mga kaigsuonan kundi it is a reality. Kay kung magsunod gyud ta sa mga prinsipyo nga sumala sa ipasunod ni Ginoong Hesus, ato biyang matagamtam nga murag naa na gyud nato ang foretaste of heaven kung ato ning himuon dinhi sa yuta pa. So ato karong hubiton kining pirmirong topiko sa atong leksyon, Pastor, ang kining Sermon on the Mount. Doon ay mga values na ini, mga siyam ka mga values nga murag angay ipasantop sa toa. Unsa ba imo ikasulti ni ini? Mga pinlangga ang magasunan ana kanindot nga sa tong leksyon no kay gipasabot gyud sa Ginoo
unsay angay natong buhaton mintras nagapaabota alang ni anang harian nga iyahang pagatukuron o atong mahimong panulundon. Gihulagway niya ang tanan sa wala pagani sa atong makita dinhi iyang gisaysay ni sa iyahang kaning wali didto sa bungtod sa mga olibo nga gitawag nagbeatitude ang mga taong bulahan. Unya sa diha nga iyan ang gipasabot gisaysay niya nga mao ni ang mga tawo nga gakinahanglan gyud sa ato nga pagtagad iyaha gid pud ning gipakita sa iyang pagministeryo nga angay natong sundon nga dili lang kay ato lang ning isultihon kundi ato gyud kinabuhian sumala sa pagministeryo ni Ginoong Hesus sulod sa tulo ka mga tuig ug tunga dinhi sa kalibutan iyaning gisugdan unya kita ani karon nga mga sakop mga pangulo man o membro sa iglesia ato ning buluhaton ug mao na ang atong iglesia dunay kanini ang tema o dunay kaning slugan nga diin ang tanan gyud makigpahat sa buluhaton, total member involvement. Ug mao ni ang tumong sa Ginoo nga makita unta ni dinhi sa matag usa sa iyahang iglesia ug sa tanan nga sakop niini. Salamat, Pastor. Pastor Wilpan. Ang Sermon on the Mount kanang Matthew 5, 6 and 7. Kung kahinumduman nato sa tong leksyon sa miaging semana, naghisguta nga gidefine sa Isaiah 61 ang mission ni Jesus Christ. Katong hinungdan nganong ni Arisias Yuta. Kay Ginoo gud siya, hari sa mga hari, Dios sa mga Dios, tuwa siya sa langit apan ni ari siya diri. Pag abot diri, define niya ang iyang mission. Ni ari ko aron sa paghatag kagawasan sa mga bilanggo, pagtabang sa talabangon, mutong gingalan tato siya mission statement ni Jesus. Now, pagsugod niya sa iyang pagministeryo, na hinumduman nato nga kanang giingon ni Ma'am Pinky kaganina nga 3.5 years ang iyang ministry na dili ang iyang pagpuidisyuta because he lived here in this earth for more than 30 years. Apan 3.5 years ang iyang ministry. Pag-start niya sa iyang ministry, as soon after the wilderness experience, katong gitintal siya sulod sa 40 ka adlaw, gihimo to niya ngadto man siya sa kamingawan human siya baptisen. Apan human siya baptisen, wala siya mudiretso sa iyang buhat, nag wilderness experience siya, gitugyan sa niyang iyang kaugalingon, gipuno siya sa Dios, pinaagi sa espiritu, sa kaalam, and after that nilusad siya. Paglusad niya, mo na tong record sa Luke chapter 4 nga paglusad niya gipabasa siya sa basahon ni Isaias dito sa templo, unya pagka ang nabasahan niya kay ang mission man sa Misaya, gidefine dahil niya sa mga tao nga kining inyong nabati karon nga akong gibasa gikan ni manalag na Isaias natuman ni karon sa inyong mga mata. Now, kining Sermon on the Mount ang among all the teachings of Christ, murag mao ni siya ang nutshell. Nutshell gani sa to pa gihatag niya sa summary o sa sinugdanan. Ang introduction niya sa iyang mission sa yuta, ang pagtabang sa mga talabangon, ang pagginawi nga angayan himuon sa usa ka tao nga buot mahimong lumulupyo sa gingharian sa langit, gitingob na niya sa Sermon on the Mount. Muna ang Sermon on the Mount, hilabihan ka-comprehensive anak niya, ginganlan na sa uban og the Magna Carta of Christian Character. Naadiha ang tanang sunundan kung unsa ang mahimong pagginawi, unsa ang mahimong kinaiya, kay all the other teachings of Christ, gi-expand na niya sa ubang bahin sa scriptures, pero diha na niya kuwaa, niini iyang Magna Carta, murag mo nay tinibo nga pagpadayag niya sa iyag yung mission ug ang angay nga pagginawi mo na nagsugod na sa beatitudes ang mga alantusunon sa tao nga bisag alantuson kini mga kasinatiana bulahan gyapon mo sa ato pa mapuno gyapon mo sa kalipay bisan kun kabus kamo sa espiritu bisan kun gutom kamo bisan gidaog-daog kamo bisan gitamay kamo bisan gilutos kamo gidefine na niya ang pagginawi na sa Kristohanon, but all the rest of his teachings based na sa Sermon on the Mount. Munang gingan the longest sermon of Christ. Tuluran na siya ka chapter apan gi-elaborate niya diha ang gitawag nato karon sa kinatibuk-an og teachings of Christ. Ang mga pagtulunan niya diha na manukad sa beatitudes. Kay gi-expand naman lang niya into other parts of the scriptures. So, mga kaigsuonan mo ni nakapahimo nga bulahan bisan kadtong mga kabo sa espiritu kay murag gi-assured bataw ta ni Ginoong Hesus
nga bisan unsa ang kahimtang nato dinhi kung uyayod banggaling ta dinhi, uyayod dinhi sa yuta sa mga material nga butang, Jesus naghatag ka nato og kanang encouragement nga kining tanan, luyo aning tanan na ay balos nga langit nun nga saad nga makapahimo natong bulahan. Sa ato pa, Ma'am Pink, no? Pastor Gulpan, sa ato, ang Ginoo mo nagitaw buto niya, upside down kingdom. Dili di ay una ta dinhi makabaton sa tanan nga mga kahamugaway, kung dili na to mabatnan una ang kalisdanan. Muna nga gisultis Ginoo, muni ang mga taong bulahan, gilutos, kabu sa espiritu, apan luyo ana kung kita makasubaybay ana nga mga kanini ang kinaiya o ni ana nga pagkinabuhi, diha din nato mabatnan ang iyahang dayon nga saad nga didto wala na gid na siya katapusan. Message of hope manggod ang iya. Kay naaman ang mga tao sa desperate nga kahimtang, hopeless nga kahimtang, uyayod nga kahimtang. Unsa og imo na silang sultihan og samot kalabot sa ilang kahimtang, samot sila kaluoy. Mura matod pa nila, nalumos na iduok pa. Muna nga ang tao nga medyo nalumos na sila sa kahimtang nga luwasunon, tabangonon, luoy kaayo, imo gina siyang i-lift up. Muna nga kanang Matthew 5-7 tiningob na niya nga pagtulunan. Kay actually og ato yung kwentahon, no, ang great religions of the world, say for example, mo-mention lang ta, look at the writings of Buddha, look at the writings of Confucius, look at the writings of Lao Tzu, kanang mga founders sa great religions of the world. Kung tan-aw nimo ng ilang writings, kung imo na siyang subayon, including the ones that I haven't mentioned sa usa sa mga major religions nga nilukop sad sa kalibutan, kung tan-aw nimo ng ilang writings, ang makuha ginimo diha nga labing daghan values in life, mga guidelines sa maayong pagginawi. Kinaiya ba? Nga kung tanaw na to, equivalent ra na sa atong Proverbs, equivalent sa atong Ecclesiastes, equivalent sa atong Psalms, equivalent sa Song of Solomon o sa Job, ug equivalent sa Sermon on the Mount of Jesus Christ. Values ang gisulti, ang pagginawi sa Kristohanon. Apan dinhi sa Biblia, gi-expand nagmaayo ni Ginoong Hesus sa paagi nga walay kahimtang kinabuhi huwa matandog aning iyang sermon. Unsa gyud bili nganong naata diri. Muna nga ang sentro gyud sama sa iyang misyon. Ni ata aron mahimong panalangin ngadto sa uban. Okay, so karon makasabot ta mga kaigsuonan nga kining mga prinsipyo usahay sa mga nahimo natong gituan o nakadaig ta parehaton nga mention nga mga sa Confucius, parang ko si Rizal, kana sila tumupod na sa ilang mga nagbasa man gud na sila, so nagtuo ko nga kana sila nakabasa sa mga kinabuhi o mga binuhatan ni Ginoong Hesus. Pero usahay kitang mga tao, imbes nga si Ginoong Hesus mo atong taga-credit anang tanan, ang katunan noong nagbasa ra hinoon mo atong ginaila, which is very unfortunate. So, ma'am, kana ang ubang tao nakadungog naman ang pulong the golden rule. Do unto others what you would like others would do unto you. Now, majority of the people knows what golden rule is. But what is the truth is not majority of these people know that it is the words of Christ sa part sa Sermon on the Mount. Nahibaw lang sila nga naana kay gisulti man po na ni Confucius. Gisulti po na ni Buddha, gisulti ganin na ni Muhammad sa Quran nga di kita angayan mo himo sa uban sa butang nga dili nato gusto himuon sa uban nga rin nato. Na gingala na sa golden rule kay mura man nag-comprehensive nga pamatasan nga bisag unsa pa imong gituohan, bisag unsa pa imong relihiyon, bisag unsa pa imong kahimtang, angayan ginimo na kinabuhian nga balaod. Ayaw buhatas uban ang di nimo gusto nga buhaton sa uban nga nimo. But the fact remains that the original of that is no other than the Lord Jesus Christ in the Sermon on the Mount. So, kana siya part lang na sa akong giingon nga gi-expand sa uban ang mga pagtulunan pero ang Magna Carta of character, pag ginawi nga angayan mahimutan sa Dios ug mahimong dakong panalangin sa uban, ang Sermon on the Mount. So, brethren, if we are internalizing the teachings and the principles of life through Jesus Christ and by Jesus Christ,
muratag sama sa kahayag. Amen. Kahayag diha sa mangitngit nga kalibutan, kahayag sa atong mga silingan, og mahimo sabtang daw sama sa asin, pastor, di ba? Kay kung bisag unsaon pa natong palami-lami sa atong gulay, atong sudan, kung walay asin, wa gyoy lami. So maingon, lasay. So maingon man sa atong kinabuhi bisag dungganon ta, dili dakog dunggan ha, kanang naa ba dungog nato nga Ay, mga dungog. doktor ka o unsa taas ka sumpay sa imong ngalan, pero ang imong kinabuhi wala kay pagkigsandurot, wa kay pagtagad sumala sa atong natun-an karon, dili ta mahimong timpla sa Sa to- kinabuhi sa uban. Sa ato pamamping, at ang tuyo gyud sa Ginoo, humanya gisaysay katong gisulti gi pasabot pagayon ni Pastor Edwin ganina, may tungod sa mga values nga atong makinabuhian nga gi-expound na sa uban, makita sa atong kinabuhi nga giingon din ni Ma'am Pinky, sumpay sa wali sa Ginoo kita mahimong mga asin. Kita mo hatag og lami nining kalibutan nga sa atong kaugalingong tanahon nato wa nagilami, grabe ng kadautan, pero naa ang mga katawhan sa Ginoo nga nahimong kahayag nga musidlak bisan aning mangitngit nga ungilad nga mga binuhatan sa mga katawhan nga kalibutan. Ug mao ni tuyo sa Ginoo mga pinlangga nga magsuunan. Mao ni ang ato ang responsibilidad ingon nga iglesia, ingon nga mga lumulupyo sa gingharian nga iyang giandam. Preparasyon nato ni siya nga makita sa atong kinabuhi giunsa sa Ginoo pag ginawi nga moreplika pod sa atong kaugalingon sa matag adlaw samtang ni apata ni nga kalibutan. May usa ka point nga gusto na ako mapasabot. Dugang gihapon sa akong nasaysay ganina. Kay doon na mga ubang mga tao nga because they do not know the Bible, they do not they have very little knowledge of what Jesus' teachings are. Usahay ang mga major teachings nga nahimo ng prinsipyos kinabuhi sa uban, gipadako nila og gi-credit ngadto sa mga tao nga nailhan nila. Say for example, tagaan ta mo example, ang kanang principle of implementing or working towards a change on a non-violent revolution. Kanang ginganlag non-violence og tan-aw nato ang kalibutan ron, mas daghan ang mo tao amo ingon pagsulti nga ang nag-espouse anang non-violence si Gandhi. Kay si Gandhi man ang nag-ingon nga gusto tag kausaban kanang mga tao nga nagdaog-daog nato, dili nato na sila suklan og puwersa. They are forgetting the fact that the original teacher was Jesus Christ who said, overcome evil with good. Say, this Pilipinas. Mas muingon man ta pagsulti nga sa atong mga national heroes, nakigbasog, pinaagig armas silas Emilio Aguinaldo, silas Andres Bonifacio, ingnon ta lang si Apolinario Mabini, wala makaapil kay writer naman siya, apan revolusyon gihapon to implement a change. Ang panahon-ahon sa mga tao, ang nag-espouse og non-violence, si Rizal. Kay bisag gi-ofera na siya nga, pakigduyog na lang diri sa armadong pakigbisog. Apan ingon si Rizal, I would prefer nga we will fight for changes, we will fight for our freedom without shedding of blood. Apan siya mismo nag-ula siya ng dugo. Now, ang uban gina-attribute nila ana, although they have reasons to do that, and we always give credit that they also live up to such. Di nato kalimtan. They were only trying to live up what the original and the real teacher said. Kang Ginoong Hesus na kapagtulunan, it's not Gandhi, it's not Rizal, it's Jesus teaching. It has been there long before these characters have existed. They have only practiced it in their lives. Nung nanggiingon sa atong leksyon karon nga, ang gituhil sa Ginoo sa kahiladman nato, kanarang built-in na daan, kay natao mangguta nga doon na built-in nga sense of morality. Bisan pa og wa pa ta kahibaw og unsay pangawat, bisan pag wa ta kahibaw nga kanang musakit tas ubang tao dili day na maayo, wa pa ta tudluig maestra ana, wa pa ta tudluig og magtutudlo ni ana, daan na nato nahibaw-an unsay right and wrong. Ano man, built-in ang atong moralidad. Naatay sense of right and wrong nga natao ta daan nga naa igo la na gikuhit sa Ginoo aron mo balik ang sensitivity nato nga makailag kita og matarong og dautan bisan pa ug wa ta kadungog og Bible, wa ta kadungog og Jesus Christ, wa ta kadungog og Gandhi, gitandog la na sa Ginoo.
naa sa imo na, built-in sa imo na, nahibaw kag unsay maayo, unsay dili. Because the sense of morality is built-in when a man is born. So, mga kaigsuonan, dili kahibulong nga naay mga tao nga wa gani ka eskwela, wa gani di gani kabasa, nara sa bukid, pero naa sila'y hope, naa sila'y paglaom nga makaingon ta nga duna sila'y mga baruganan nga maayo kay nga naman naadi ay na gasa sa Ginoo kanang gitawag karon ni pastor og built-in nga mga values. So kana siya ato na siyang gamiton sa paghimaya sa Ginoo. Nakamention pod siya unsaon nato pag-overcome kon pagdaog ang dautan pinagi sa maayo. So kana ma-apply na nato pastor katong giingon nimo. Apan sa dilip ang atong leksyon naglami kay wa pagani ta makatunga pero hapit naman ang atong panahon sa atong break, mga kaigsuonan, akong gihangyong ayaw ka mo gyud pagtindog. Kung mahimo, pagbutang na lang mog tubig diha sa inyong mga lamisa aron di maundang ang inyong pagpamati sa atong leksyon kay ato sang pamatian ang atong break sa atong takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Okay, mga kaigsuonan, nalipay gyud mi nga niagid tay panahon sa pagtuon sa tong leksyon kay kung dili gid ta mo utok sa pagbasa niini, mulabay ra gini sa atong pikas dalunggan ang kining Good Samaritan. Unsa may buot ipasabot ani nganong nga gipadayag man ni ingon nga usa ka hitabo diha sa bag-ong tugon may tungod sa usa ka gipadako man gyud nga ang katong Samaritanhon mas labing maayo siya kaysa ni adtong uban nga nanglabay nga nagtan-aw sa usa ka tawo nga bunog kon talabangon gayod. Mga kaigsuonan, so ato mangyong na subaybay ang ato ang leksyon sa atong pagtuon. Nindot kaayo no kay human ang Ginoo naghatag sa iyahang wali, Sermon on the Mount. Dayon iya pong gisulti pinaagi sa mga sugilanon ug sambingay. Ug mo ning giingon ni Ma'am Pinky dinhi, iya hadi yung gipahaom ang maayo nga Samarianhon nga kanaunta nga sugilanon dili lang atong ginabasa, dili lang atuan na siyang ginabalik-balik kanang maayong Samarianhon pero ang tuyo gid sa Ginoo nga sa mga tawo nga diin nakasaksi ni adtong gidagmalan ang uban sama atong una katong kaning parisiyo o igo ra siya kanini ang nagtan-aw niya hinglikay ang usapod igo ra siya na-recognize niya naa pero wa gid siya muhatag og pagtabang ug muna gisulti sa Ginoo kadtong katapusan kadtong maayo nga Samarianhon nga naluoy unya iyang gitabangan iyaha nga giluwas tong mao nga tawo mo tong ingon niya mo tong gitawag og maayo nga Samarianhon ug tuyo sa Ginoo nga makita ni sa atong kinabuhi unsay atong ginasulti ato po ni siyang kinabuhian nga balik sa atong leksyon pinakaubos pinakaiwit kay kun imo ning gihimo anang mga tawhana ingon ang Ginoo imo ning gihimo ngan hisab kanako. Okay, thank you kay Pastor. Na gitawag og mindset mga kaigsuonan. Kadtong una nga nakalabay ni adtong nahimong biktima naa sa ilang hunahuna nga kun ako mohunong usa kay hitabo sa kuha makasuporta ka ko ani kung hospital ni. So ang iyang hunahuna, if I'm going to stop, kung muhunong ko, unsa kay may tabo sa kuha, pasanginlan baka ako nga ako nagpatay ani. Ang usa ka mindset mao nga kung ako muhunong ug biyaan ko ning tawhana, unsa kay may tabo kaniya. So kanang duha ka mindset, magpili ta ana kanang moingon bata nga di lang ko ila na ng problema magkano sa pareha ng mabanggaan ka diha sa karsada biya hit and run ka na kay dili lagi mo sa gubang og obligasyon kon responsibilidad. Samtang ang usa ka dignified nga tao kung makasala man siya makabangga magsuwat pag gid na siya moingon ma'am pasaylo ako wa na ako mabantayin na banggaan ako imong sakyanan. Example lang na ha sa ato moderno nga setting. So kaning Good Samaritan, lahi ang iyang panghuna-huna.
kung ako ning biyaan kaning maong tao nga wa na halos kinabuhi, unsa kahay mahitabo kaniya? Pastor? Naay punto nga importante nga dili nato ang ngayon i-miss. Kanang word nga Good Samaritan, oxymoron na siya. Kanang word nga oxymoron sa in English, ang buti pasabot ana, duha ka pulong gitapad apan tugbang ang iyang kahulugan. Dili siya magkatakdo. Parehaan ang moingon ta nga genuine imitation. Oxymoron na siya. Kawa may genuine nga imitation. Na moingon ta nga temporarily permanent. Temporarily Sweet. permanent. O, kana, pulos na siya oxymoron. Kanang Good Samaritan, oxymoron man na siya. Kay sa mentalidad sa Hudiyo, wala gi Samaritan nga good. So di gina sila angayan taparon nga pinulungan. Because for the Jewish mentality, and remember, Christ was addressing the Jew, the leaders in particular. Sa mentalidad sa Jew, wala gi Samaritan nga good. Muna nga, ang mindset nila, bisan maglakaw kag dalan. Unya, sa unahan, makit-ani mo nga naa kay katagbo nga Samaritanon or Hintil. Likay kay bisag ang anino ni anang good Samaritan, ang anino ni anang Samaritan, makaigo sa imong anino, maapil na ka sa kahugaw, ana, ingon ana, kangilngig ang wool of separation sa ilang discrimination sa mga tao. So, the word Good Samaritan, mura na siyag sagpa para sa naong sa mga leaders nga relihiyoso sa panahon sa mga Hudyo. Apan gigamit na ni Ginoong Hesus nga term kay ang iyang gipasabot nga dili ang kaluoy dili na magpili, di magpilig sirkumstansya, di magpilig tao, di magpili og ranggo sa sosyedad. Wala, the moment it is needed, it should be given ang tabang. Kay ang iyang yung lesson nga dako nga gipasabot sa kaagi sa Good Samaritan, kanang gitawag nato karon og practical Christianity. Kinabuhi ang imong pagkakristohanon. Daghan man na, lapad kay na siya kahulugan. Tagaan ta mog sample. Ang kanang gingalan ako practical Christianity, by all means gamita imong utok unsa may paagi nga mahimo kang tinuod Kristohanon ni ini nga sirkumstansya nga naa karon. Tagaan ta mog sample. Pananglita nag-drive ka. Unya samtang ga-drive ka, nakakita ka sa dalan nga naay kahoy nga may suyak. Lansang, suyak, lansang ha. Ug imo gina siyang ligsan, sigurado yung buto imong ligid, maplatan ka. Now, kung tinuod gikang Kristohanon, dili kay igo ka lang mulikay sa suyak. or labyan. O labyan lang nimo na. Mangita gigag paagi nga malabyan nimo na siya, mo pull over ka sa unahan ug baliko nimo tong kahoy nga nakit-an ginimo ang iyang lansang aron nga ang uban nga nagsunod nimo dili gid siya maigo ana. Mo na gingalag practical Christianity. Ibutang sa imong hunahuna unsay ang iyan nimo buhaton. Sa part ni ining Samaritanhon, mulikay na lang siya. Kay og kining Pariseo. Mulikay na lang siya kay og mulikay siya. Dili gud mahitabo nga ang uban mo labay lang. Sa ato pa di lang ako. Naagi mo tabang. Apan dili lang ako. So gihuna-huna niya, talabangon ni. Angay ni tabangon. Di lang sa ako. So iyan ang confidence nga naagi mo agi, mutabang yun na. Apan di lang ako. Lahi ang sa Samaritanhon. Ako'y nakaagi, ako'y nakakita, tabangon ni nako, di ko maghuwat sa uban. So diha nagkatugbang ang pagka maayo sa Samaritanhon, itandi sa naghuna-huna nga maayo, nga mao ang mga Pariseo. Badlong man na niya. Good news man po na, Pastor, kanang balik tato iyang ehemplo nga driver. Kung driver ka to, o yung kakita kag na ay tunok diha sa dalan, nga imo rang labyan, kawin ko nga mirisir ng maagkag-agi ana, o kana pong nagbutang. Dili man gid maayo nga ang kalsada nga agyanag mga sakyanan, butangan og mga tunok, mga lansang, murag parigla na gid ka ana, Pastor. So wala da dihang espiritu sa pagunahon sa kaluoy og pagtabang sa uban. Og ikaduha, kanang Samaritanhon nga nagtabang. Ma-imagine ako ang pagsulat ni Ginoong Hesus nga sa dihang nakakita siya dihay kaluoy sa kasing-kasing, di ba, Pastor? Yes, yes. Unya ingon niya nga ug di ko ni tabangon.
luuya po aning tawana. Oy, so wala siya nagsapayan mga kaigsuunan. Bahalag iyang dalon pasakay sa iyang asnong sa pakato iyang gisakyan unya igiingnan niya tong doktor dito sa Tambalanan nga palihog ati mananing tawana ug unsay akong usay magasto niya ayaw kabalaka ako'y musalo aning tanan pagkanindot anang espirituhan na pastor. Murag na kay kadugang. Dugang mga penlangga ang magsunan. Sa atong leksyon, nag-isgot man gini og maayo nga Samarianhon. Ingon din sa Mateo 5:44-45. Gisulti si Ginoo, gipasabot niya aron masabta nato kinsa gyud ang atong silingan. Mao mo ni putang suban, who is my neighbor? Ingon din this you do the good to everyone, but I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. He causes His sun to rise on the evil and good, and sends rain to the righteous and to the unrighteous. Ato pa ang Ginoo, sa gisulti na din ni Pastor Edwin ganina, mampingke, wag siya magpili og tawo, unsay imong ranggo, unsay imong religion. Kung kinsa to nagkinahanglan, iyag yung gihatag ang pagtagad o pagtabang ug mauni ang tuyo niya. Padayon ingon si Mrs. White sa atong leksyon ingon dinhi. The story of the Good Samaritan, Christ illustrate the nature of true religion. Praise the Lord. He shows that it consists not in systems, creeds, or rites, but in the performance of loving deeds, in bringing the greatest good to others, in genuine goodness. Og mao ni ang gisilyo gyud ni Mrs. White nga maunta ni makita gyud sa atong tagsa-tagsa kinabuhi mga pinilangga nga makigsunan. In other words, ang gipasantob ni Ginoong Hesus mga mao nga kung doon tay maayo nga buhaton kini siya nagasumikad sa buhat sa gugma mga kaigsuonan. Kini yung word nga gugma kay bisag unsaon pa nimo mas labi gining gamhanan. Maghimo ka without expecting in return sa imong gihimuan. So kana tanan kung naagi na sa ato ang pagkatao, bahala na dihag matawag tag sige lang kay ana may adlaw ra Ginoo ray mantigo o mao na siya. Sa ato pa maghimo ka without expectation. Ganina, nag-emphasize ko may tungod sa, para na ko ang main theme, although ang title sa leksyon, The List of This, para na ko ang main theme ining at pagtudlo ni Ginoong Hesus, katong akong gigamit niya term kaganina, practical Christianity. Kinabuhi igyod ang imong gituohan kalabot sa Ginoo. Muhatag kog another example kay naghan man ni sa Bible. Ang sambingay may tungod sa taong dato nga dire pa siya siyuta, may oportunidad siya sa pagtabang apa na ay makililimos in taon nga ang bugtong paaging makakaon katurog yung momho sa ilawom si ang lamisa. Wa pagid niya tagai. Unya murag giising-ising pa niya. Naa siyas kadagaya, naa siyas kaabunda, na ay taong uyayod, nanginahanglan pagyud, nangayo pagyud, wa niya tagai. Gibadlong nas Ginoo. Kay pagkamatay, sa hibawaan na nato sa sambingay, pagkamatay, na sambingay raman po na, tuwa sa langit ang kabus, dias impierno ang dato. Unya, nisinggit in taon ng dato nga, kung ano lang na, bisag tinulo lang sa imong kamot, ang tubig kay init kay diri sa impierno, murabag magkasinggitay ra ang taga-langit ug taga-impierno, sambingay ra gigamit mo na sa uban ng mga pagtulunan ka na nga sambingay gigamit na nila nga naagig kunay nangamatay nga tuan sa langit ron, naapoy nangamatay nga tuas impierno gigamit nila. They are forgetting that it's only a parable. Because if we take that literally, imposible man gyud kaayo ang shouting distance ra ang langit ug ang impierno is impossible. Impossible sab nga atong isipon nga ang sabakan ni Abraham o ang langit unya ni adiri sa impierno ang isa. Now, I'm putting that off kana nga part, pero ang point nako mao ni mismo sa sambingay sa Lucas Kapitulo 12, kaduha man na kasambingay, ang dato ug ang kabos, na impierno ang isa, na langit ang kabos, na impierno ang dato, nga mutabang. Diri na po sa Lucas Kapitulo 12, gipadaganan na sa taglaing sambingay ni Ginoong Hesus, may tungod sa taong dato, naa sa etanan, niya, naapagin siya confidence nga,
ang tanan nga nahibaw-an niyang maayong gitudlo sa Ginoo gikinabuhian na niya apan gipasabot sa Ginoo sa iya ha kanang imong kadato ug di gina nimo i-give up wag kay luna sa langit ug imo nang i-give up itabang na nimo sa talabangon mauna siya ang paagi which is heavy on the part of the rich young ruler. Ang point ining duha ka sambingay gipasabot sa Ginoo ang ultimate nga angayan nato lantawon dili ang konbinyente nga kahimtang sa atong kinabuhi karon nga ang tanan nga naas ato pahimuslan ta gina karuhay pahimuslan ta gina apan piungon nato atong mata sa panginahanglan sa uban dili angay nato hinumduman nga og naa man ni sa ato ni mga butanga gigasalan ni sa ato sa Ginoo sa paagi nga mahimo sa tang panalangin nga tus uban kay kun ang linugdangan igo ra gina gipahimuslan nato sa atong kaugalingon pagkamatay nato wa gyoy laing magpahimulos ni ana. Ang mga tao ra nga wa poy ibang kaagan kalabot sa prinsipyo sa pagkinabuhing Kristohanon. So kining sambingay mahitungod sa dato og sila sa Ros nga kabus kaayo. Ang naghulagway ni sa ato mga kigsuonan kung unsa gyud ang gitawag og priority sa atong kinabuhi. Unsa ba ang atong gihatagag labing taas nga pagtagad ang ato ra bagyong kaugalingon? Kay kung mahitabo nga ikaw adunay extra sa imong ikatabang, tan-awa, lingi ang inyong mga kasilinganan. Kay basig naa dihay mga silingan nga nagtulog na lang sa yuta, nga wag gid sila ika-afford. Kaya naamang gid mga kaigsuonan o kaha maghangad sa langit, makakitag daghang bituon. Nagpasabot na nga ang ilang atop in taon buslot na. So unsa may nahimo nato ani mga kaigsuonan, no? So ang sumbingay sa kadtong the rich young ruler nagpasantop sab sa ato nga bisag maayo na kaita kaayo sa atong mga silingan pero naaghihapon ng gitawag og more on self convenience wala ka di kakahimo sa pag-spare sa imong panalangin so kana moy atong pamalandungon. So salamat pastor sa imong paghisgot niini kay ang atong topiko the list of this my brethren you do it into me pastor murag daghang gyud kay kasultian ni ba mo man to magason ato man nasabta na nga gipasabot naman gisay-say niyo sa tuwa nga dili lang igo nga ato aning tun-an nga leksyon pero ang importante gid gusto sa Ginoo makita gini kay aron nga ang ato di ay mga silingan kadto mang pinakauyayod kadto mang nagapanginahanglan o ang ato nga pagtabang wa gyud ay pili once nga nakabatuntag panalangin ang tuyo sa Ginoo mahimutang sandayong ini nga panalangin ngadto sa mga nagapanginahanglan ug kinsa na sila naaras og palibot nga diin ato na sinati ato silang nakauban siguro unya ato gining ipakita ug mao ni ang handom sa Ginoo nga makita sa atong kinabuhi nga mahimutang asin mahimutang kahayag muruplikang ngadto sa uban daghan ang maandam ug ang mission sa church preparing people to heaven daghang maandam kita mismo ug atong kaugalingon sab mahimo pong maandam. Salamat pastor. Naghatag gyapon na natong pahinumdum mga kining application sa Golden Rule di gid nato ni isalikway o ibutang lang padaplin kay ug moingon mo nga wala moy kahigayunan magbasa ng mga beatitudes diha nga bulahan ang kanang Golden Rule na lang mo inyong sagupon sa inyong kinabuhi. Pastor mo na kay kadugang. Ang akong ipasantop kini bitawng sambingay sa Mateo kapitulo 25. Kung tan-aw nimo nang sambingaya kung gitigom na sa Ginoo ang tanan nga nag-agig pagkinabuhi nining yuta murag encounter na final encounter to all human beings who have ever lived in this world sa panahon unya sa paghukom or panudya katapusan ba panahon walay usa nato nga na-exempted pulos kita mo count mo tubag sa atong accountability sa tubangan sa hari sa mga hari ang Ginoo sa mga Ginoo nga nagtudlo sa ato meaning we will all be facing the judgment unya kay sambingay ra man lagi na gisambingay nga duha ra gyud ka klase ang mga tao anang panahon na Amen. wala ikatulo wala ikaupat ka grupo sa mga tao duha ra gyud ka klase ang nag-alagad sa Ginoo nagkinabuhi nga naigugmas isig katao nagsunod sa kabubuton sa Dios gisambingaya na sa mga taong naasiyang tuo ang mga karnero.
Ang mga tao po nga bisag may kahigayonan nga maminaw apan gipalingog-lingog ang ilang kaugalingon wa nila paminawa ang pagtulunan sa Dios, wa sad sila muhimo sa tambag sa Ginoo nga magkinabuhi alang sa uban. Gisambingayan sa tumatawhana sa mga tao siyang wala, gisambingay sa mga kanding. So duha ka grupo. In short, all kinds of people in this world are only categorized into two. The wicked And and the saints. Ang mga balaan ug ang mga dili balaan. Mura na, wa nagitay katulo. Di kita kaingon nga di man ko makategorize diri ining grupo ha, di po ko makategorize ining grupo. There is no neutral ground as far as God is concerned. Now, sa dihang naana na ang sambingay, ang giplastar sa Ginoo, asa man ang ilang final destination. Kay kita tanan may final man tang adtuan. Nya ang Biblia, klaro gyud kay nang plastar sa Biblia, duha ra gyud adtuanan sa tanang tawo. Either lang malangit or maimpirno. Moro man na. Why purgatorio, di ginani mo mabasahan sa Bible. Wa po'y limbo, wa sa ingon nga viewers lang, ang uban tuan na sa langit, ang uban tuan na sa impirno, ang uban nagtumatan-aw ra. Wala gyud. Everyone is bound for that final destination. Now, pag abot anang panahon nagikategorize naman niya. Kadtong nagtabang sa iyang sambingay pa. Kamo panundan ninyo ang gingharian sa akong amahan nga akong gitagana kaninyo. Sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan hangtod karon, sumulod kamo na ini. Kay ngano? Kay gigutom ko, inyo kong gipakaon. Giuhaw ko, inyo kong gipainom. Nya, etc. Sumpay ingon ang mga gi-welcome na niya sa langit. Wa man mi kadumdum ana Ginoo kano sa amo na nahitabo nga amo kang gihimoan ana sa diri pakasyuta. Ang tubag kasabi nga naman lagi na, but the lessons are very obvious, importante kayo, ingon ang Ginoo. Kung gibuhat na ninyo sa usa, sa labing gamay sa akong mga igsuon, gibuhat na ninyo nako. Now, ang opposite ni ana katong kanding gikondenar po to niya. Iyon siya nga kamo naanapod mo sa inyong final destination kay duha ra man lagi, langit ra or impierno. Sa ato pa kaluwasan ra or kalaglagan. Kiring di aswala ang kanding giingnan niya. Paingon gyud mo sa kalaglagan. Kay sa diha pa kusyuta gigutom ko, wagi ko ninyo pakana. Wagi ko ninyo paimna sa giuhaw ko. Wagi ko ninyo duawa sa dihang nasakit ko. Wagi ko ninyo ampui samtang nabilanggo ko. Wagi ko ninyo bistihi sa dihang nahubo ko. Ingon ang mga tao nga, uy, wa may kadumduman na Ginoo nga nahitabo na nimo. Kaya nakakita minimo nga ingon ana imong kasinatian. Di siguro na mong gitabangan ka na mo. Tubag sa Ginoo, parehas sa tubag niya ganina, tugbang, wa manininyo himua, sa usa sa labing gagmay sa kung igsuon, wa po na ninyo nahimo nako. Now, the lesson is obvious. God is simply telling us nga ang basihanan asa ta paingon. Malangit ba ta maimpirno, ang klasis kinabuhi nga atong gikinabuhian sa diri patasyuta. There is no other basis for the judgment. What have you done with your life when you were on earth? So, mga igsoon, pamalandungonon nga seryoso kaayo. Kinabuhian nato ang talambagan sa Dios mintas ni apata ining kinabuhian. Amen. Praise the Lord. Ayaw himua ang tugbang or ang sukwahi kay lahi ang aton destino ni ana. Okay, mga kaigsunan, nindot gyud gay ng atong mga kauban, mga tinuod gyud nga mga theologians kay maayo gyud gay pagkahubit ang atong pagtuon. Buot nako ang atong oras grabe gyud kaayo ka dali mo tuyok no. Sa dili pa ta mo paingon diha, akong basahon ning gitawag og panapos nga mga pahinumdom sa ato. In English kay maayo kayong pagkatagik. Christ tears away the wall of partition, Amen. the self-love, the dividing prejudice of nationality, and teaches a love for all human family. Nindot kaayo gyud. He lifts men from the narrow circle that their selfishness prescribes. He abolishes all territorial lines and artificial distinction of society. He makes no difference between neighbors and strangers, friends and enemies. He teaches us to look upon every needy soul as our neighbor and the world as our field. So,
Nindot gyud kaayo nga kita nga nagdeklaral nga ingon nga mga sumusunod kang Ginoong Hesus mao gid niunta ang buot niya nga ato gyung kinabuhian. Ang pagkinabuhi diha sa pinakasimple nga reminder ang golden rule. Buhaton nato sa uban, ang gusto nato sa uban nga ilang buhaton kanato. Okay na akay parting statement, Pastor? Okay, sa parting statement na ito, magkaisunan, di akong ibasahon ang gisulti ni Mrs. White. Thoughts from the Mounts of Blessing, ingon din 136, 137. A religion that leads men to place a low estimate upon human beings. A religion that would lead us to be careless of human needs, sufferings, or rights is a spurious religion. It is because men take upon themselves the name of Christ while in life they deny His character that Christianity has so little power in the world. So mga pinlangga ang magasunan, atong makita din sa gisaysay sa itong mga panelist, Pastor Gulpan, si Ma'am Pinky, nga ang tuyo gyud sa Ginoo kitang tanan mapusis sa iyang balaang espiritu. Amen. Dili lang sa ngalan, dili lang sa atuang pagkatao, kundi makita gyud sa atong pagginawi o sa ato ang pagkinabuhi sa matag adlaw og mauni ang kahayag nga makita sa makatawhan, makahatag timplas kalibutan nga diin tumang kadautan maandam ang daghan alang sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ay Pastor Gulpan? punto nga, dili na to ang ngayon labyan. Ang uban, gahuna-huna nga, ang pag-alagad sa Ginoo, tao, paingos Ginoo, manggod. Kibali, pwede nga ang tao, kay paingon sa Ginoo man ang iyang pag-alagad, ang religion lagi, man's relationship with God. Everything that I'll do is God-centered. Simba ko niya, ampo ko niya, muawit ko niya, muhatag ko sa iyang gipangayo, nga mao ang halad o ang ikapulo, etc. Meaning, that is all that is important. Now, God is telling, no, sipiyat ka. Og naghuna-huna ka nga mo pahimuot nako, og naghuna-huna ka nga maghimaya nako, ay kalimti. Ang bugtong paaging mahimo nimo na, higugmaa ang imong isig katao. Amen. Wala nagpasabot ang Ginoo nga okay. Bahala nagun sa imong relasyon diha sa imong isig katao. Sagut-suton ba na, maot ba na ang relasyon, basta okay ka nako. God is saying, no. If you want to be all right with me, be all right with your fellow man. Muna nga, it is not only the vertical relationship, it's also the horizontal. Munang, gibalansi ginas Ginoo. Ayaw mo paghuna-huna, nga okay rata. Kaya ang okay na to, kanang okay mo. Muna gipasabot yun niya. Balansihon ta na. Kay, eventually, kining nangaluwas, mga tao maninga, wa gyud pod naghuna-huna, kana amanggoy, dili na og palabyan tani, masipyatan sa uban. Mo alagad tas Ginoo kay sigurado man kung panalangin sa Ginoo. Pareha atong tintal sa ni Lucifer sa Dios sa dihang nakit-an man nimo akong alagad nga si Job diha sa yuta. Kit-an nimo okay kaysa no? Alagad siya ingon si Lucifer, kinsa may di mo alagad nimo nga pulo sa rampun kaayo ang imong gihatag niya. Now some people are thinking God's goodness is largely based on how faithful we are to Him in our personal relationship with Him. Now, God is telling us, dili na siya mao. O gusto ka nga mahimo, kanang prosperity gospel mo, gusto na ako mabalda. Kanang huna-huna sa uban nga, magmatinumanon kita, ikapulo kita, maghalad kita, mutabang kita sa atong isig katao, para nga, sigurado tan-aw Ginoo diri sa ubos, bubusin siya panalangin to, ang totoo na, ako sa itong bubuan sa panalangin kay, muna nga prosperity gospel. And that is, prosperity gospel, by the way, is all wrong in all essence of the word. Wala ka kadawat sa panalangin sa Diyos tungod kay matinud-anon kaniya. Munang sambingay sa Matthew 25. Ang mga tao nga naluwas, ang mga taong pasudlon niya sa gingharian sa langit, they never thought nga ato ni himuon para makitaan tas Ginoo, mapaburan ta niya. No. Hibungod sila kay ginawa man mi kadumdum nga gihimo na nimo. Nahitabo na sa imo. Meaning spontaneous sa ilang kinabuhi. May kasing-kasing gyud silang mutabang sa uban bisan pagwa sila gilauman nga balusan sila sa Ginoo kaayo, mutabang gyud sila kay talabangon ang ilang giatubang. So, mao na siya ang kining nasipyat pod ang katong diha sa kanding.
di man gyud min mutabang. Basta dili sigurohon nga Conditional. makitaan sa nawa. Conditional lang ilang tinabangan. So, Conditional. gipasabot sa ato, ibalik na ko tong term kaganina nga, practical Christianity ang gipangayo sa atos Ginoo, kinabuhii ang atong relasyon niya nga mao ang gugma po nato ngadto sa Daghang iwit salamat. sa Daghang iyang- salamat, Pastor Jimenez, Pastor Gulpan. Ang atong time di lagyud mo tugot. Nindot unta gyud kaayo kay murag naugsa ko pa naglami ng atong diskusyon kay nahibalo ko nga ang makigsuonan nalipay sa mo nga doon na mo'y lalom na karon nga pagpanabot ining atong leksyon. So, daghang salamat sa inyong pag-utok sa pagpamati o pagtan-aw sa atong takna sa pagtuon o atong pamatian o sa karon ang matahom nga awit sa dili pa ang katapusan or closing prayer ni Pastor Jimenez. Ginoong Diyos, salamat kayo sa imong balaan nga espiritu nga nagagamit kanamo Yes. alang niining takna sa pagtuon nga nadunggan sa imong tanan nga mga kaanakan sa bisan asa nga dapit niya kalibutan. Himua Ginoo nga sa among pagsaulog sa adlaw nga balaan mahimo kaning panalangin nga kaming tanan makita gyud ang kinabuhi ni Ginoong Hesus. Amo ika aplikar ang tanan nga mga pagtulunan sinado adlaw namong paginawi aron Ginoo andam kami kanunay sa dakong adlaw mo balik na ikaw ug kami sigurado gayon Amen, Father. nga imong pinigon ngadto sa imong tuo simbolo sa mga karniro unya among madungog sa imong mga ngabil umari kamong tanan dinayig sa akong amahan. Amen. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo gikan pa sa pagtukod sa kalibutan. Amen. Dalaygon ang imong nga ngalan amo kaning pagadawaton sa ngalan ni Hesus. Amen. Ay, kalimot man. Yeah. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me.
My grave would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know, Obedience, Is more than a state. of being obedient. It is our willful practice Of obedience, conscious decision to obey policemen, obey your bars, parents. teachers. It means submission to the rules. which are meant. to keep us safe, Likewise, Obedience. is a manifestation of love. I respect my I love parents. my Like mom. I love my older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents, our older our brother. people of authority. Our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is That's right. A holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.